Isaias 34. Duol o pamati kamo o katawhan sa nagkalain-laing nasod, kinahanglan nga mamati ang tibuok kalibutan ug ang tanan nga anaa niini. Kay nasuko gayud ang Ginoo sa tanang kanasuran ug gikasilagan niya ang ilang kasundaluhan busa, gitugyan niya sila sa kamatayon. Dili ikalubong ang ilang mga patay, mubaha sa kabukiran ang ilang dugo ug mga baho sila. Mga hanaw ang tanan nga anaa sa kalangitan ug malukot ang langit daw papel. Unya, mga tagak ang kabituunan daw mga larag nga dahon sa paras ug igera. Giandam sa Ginoo didto sa kalangitan ang iyang espada, unya mukunsad kini aron pagsilot sa Idumea ang nasod nga iyang gikaligot-gutan. Ang espada sa Ginoo magkadugo ug mapuno sa tambok, sama sa dugo ug tambok sa mga karnero ug kanding nga gihalad. Kining maong paghalad himuon sa Ginoo didto sa syudad sa Bozra. Daghan kaayo ang ihawon niya didto sa nasod sa Idumea. Pamatyon ang mga tao uban sa ihalas nga mga baka ug batan-ong torong mga baka. Matumog sa dugo ang yuta ug malukop kini sa mga tambok. Ang Ginoo nagtakda og adlaw nga maoy ipanimalos tungod ug alang sa Sion. Ang mga suba sa Idumea mahimong daw aspalto ug ang ilang yuta mahimong asupre. Ang tibuok nasod mo silaob daw aspalto. Magsiga kini adlaw o gabii ug ang aso niini walay pagkahanaw. Ang Idumea magpabiling gunob hangtod sa hangtod ug wala nay tawo nga moagi pa niini. Maunalay mamuyo niini ang mga mingok ug mga uwak. Himuon na usab sa Ginoo nga kamingawan ang Idumea. Ang nasod magmingaw o dili na mahitsura. Mawagtang na ang gingharian sa Idumea ug ang tanan niyang pangulo. Unya manubo ang mga sampinit diha sa iyang mga palasyo o kalungsuran ug anha na mamuyo niini ang mga milo ug mga mingok. Ang ihalas nga iro ug ang ubang mga mananap magkita didto. Magkita didto ang mga kanding ug ang demonyo sa kagabion motungha aron pagpangitag dapit nga kapahulayan. Magsalag didto ang mingok, unya mangitlog ug mamiso ug maglumlom sa iyang mga piso. Bisan ang mga banog magparis-paris sa pag-adto didto. Susiha ug basaha sa libro sa Ginoo. Walay usa kanila nga makulang o mawad-an sa iyang paris. Kay pagbuot kini sa Ginoo ug ang iyang espiritu maoy magtigom kanila. Gigahin niya kanila ang maong dapit ug siya mismo maoy nagbahin-bahin niini alang kanila aron ilang puy-an hangtod sa hangtod.